Kauban si Kapitan Camilo Rupinta diri sa Barangay Diguan. Kalabot ning dalan to gikan from Diguan to Gala. Atong hinabion si Kapitan. Kap, good morning. May buntag sa tanan o may buntag sa Naminaw o may buntag sa mga membro sa mga media, staff and nagdumala niini. May buntag tanan. Kap, kano sa gisugdan unsay kanani pa kay expound kon unsa ni nga dalan? Ang kaninga dalan is kuno siya an access road from Diguan to Gala. Dayon ang nasugdan ni siya is mga 2 days from now. Nasugdan siya pero dili pa siya yung for clearing pa. Kay ang gihimo nga is una ang pag-clearing sa paghimo sa banghouse dito sa Purok City, sa ilang istabayanan o butanganan sa ilang mga ilahang mga materyales o ekwipo. Pero nang may posibilidad nga sugdan na gini kay gisugdan naman ni kabkab ang pikas kilid nga portion, posible nga ang maong proyekto magpadayon hantot sa paghumani ini. Og salamat po kayo sa maong proyekto nga gihatag gipendingan sa Congressional Fund pinaagi ni Sanso Fernando Ando Waminal og sa supporters sa maong gikan sa DPWH isip standard nga maong dalan. Imo ba ning gangyo ni Congressman Kap? Unsa kala sa Dios nay plano nay koy hangyo isip pagilooy nga ang kaning dalan manggod dako kayo problema sa panahon sa tingulan. Gani ka ang mga umag-AI o namagay mga pila-pila ka maestra sa dapit sa Purok City nga magtiniil dito sa panahon sa mag-ulan. Then isuot ilahang sapatos dili na dapit na kay putol-putol man ni ang gamay nga gikonkreto diha sila isuot. Then di pa pud ang mga maestra kundi ang mga trabahante sa syudad sa Agaysano og sa ubang pang mga dalunon nila gikan mga farmers nga mga baligya og kini paghangyo isip pangamuyo ni kung angdo nga magahinan isip suporta sa gihimo sa among resolusyon sa council nga Diguan Labinay Tugala Connecting Road. Mao nga mapasalamaton mi nga sa karong tuiga gitigaan og funding isip sa kantidad nga 47 milyon Diguan Tugala. Dan salamat po kayo nga kaning proyekto dako kay kaayuhan katabang sa mga katawhan ug sa mga mga proyekto mga baligya gikan sa bukid ug ilabi na gyud usapod ni nga padulong po ni ang Diguan Tugala na may gihimo ito nga plano nga moabot gyud nga na tourist spot destination dito sa Gala kay dako og talan-awon o kaayuhan dito sa isip sa atubangan sa mountain view. Kap, ang 47 million mula post na ba dito Gala? Dili ko kasiguro kung maabot bigla siya basta kay ang target ani Diguan Tugala access road. So nakikikayo nga P1 pa? Dili po ko kabungat po niya nakabahin sa P1. Posible kung dili siya kaabot aduna gid ay gibypass kung dili kaabot sa kanini ang 47 million nga amount kay naside man kita nga nakamahal dayon ikaduha po di po ko ka-estimate kung kanang 47 million masangko ba gina sa Gala. So, unsa ba laing mga purok ni Kap nga wala pa mo kanina nang ba nga wala masimento? Ang kaning sa Diguan nga portion ang Purok City, Purok Size ug City. Dayon connecting din Labinay dayon padlong ni sa Malinaw Purok 5 sitio sa Labinay. Dayon Labinay Purok 5 to Gala. So maagi paglabinay ni siya. Maagi paglabinay. Unsa purok sa Labinay? Ang Labinay is purok 5 size. Size Magian ani. So aya na din ang Gala. Ana day ang Gala dayong subida padlong sa dapit sa eskwelahan sa Gala. Unsa may mo ni Congressman Ando Kap nga diin gitubag niya ang imong hangyo labi na ang support po sab ni Governor Henry ug ni Mayor Indy. Dako kay gihapon pagpasalamat nga agi ko sa akong ipamulong
ni una samahan ni Gobernador Henry Waminal Sr. Ni ni Congressman Sanso Fernando Ando Waminal o di Mayor. Kay ang akong hangyo is dili kay ang akong resolusyon dili kay usara akong gitagaan pero ibahitro lang ako ni Mayor. Sila akong gitagaan sa maong resolusyon kabahin ani aron na basin anaa pagtubag kung asa ibutang ang funding nila. Kay daan pag sa kuan sa una pag yung panahon sa Vice Governor pa si Gobernador Henry Jr. Senior nga may subay siya nga murag ginig sapa sa unang panahon. Kung mag-ulan wash out gyud ang maong butang nga graba gumikan nga bahada kayo gikan sa an upper portion. Mga salamat kayo na pandingan ni Congressman Ando Waminal sa iyang himo paghatag paglantaw sa katawhan nga lisod ang agianan, lisod ang pag-travel sa unsay mga baligya ug labi na gyud ang pag-agi sa mga sakinan padulong sa gala. So ang mga area. produkto gikan dito sa taas, sayo na rin inaog diri sa merkado baligya. Kanino sir, posible gyud kung mahuman ni siya, posible ang tagagala residents mga baligya dito nag-ubay-ubay po sila produkto, pwede na siya maka-shortcut agi diri sa labinay malinaw to diguan mga posible sila kay shortcut man ni siya gikan dito murag posible mga madulduol na ang ilang pag-deliver pag kuan sa ilang mga produkto nga dalon sa syudad ikabiligya sa lalaing mga lugar. Kapalay takap ay mong okay. Nabiding na malikid sa kontraktor ani. Wala ko kakuan sa kinsay sector na nabili siya pero ang target ani sa BPWH sige siya kay sentro ni akang congressional fund man siya national. Kap, kumusta nato imong bulok-bulok mulok-bulok murang na kay plano imo ni tourism? Ang bulok-bulok ginoon sir na propose nako ni Gobernador Henry Senior ang maong ang bulok-bulok is doon na plano na proposal nga himo tourist destination kay naamag diha ang tubig mo tinugdan po namo nga panahon diha nga malaba, maligo, then makadalamig tubig ulis mabaw. Ang una kong gi-propose diha og gihangyo ang dalan kay lisod-lisod po ang dalan dito. Kung mamahiho magaling dili po diha ni ako apura hangyo lang gyud taon nga magahinan ng kaning gikan sa diguan pero nasimiton uban pero ang kuan lang gini ang wala pag masiminto kaning purok 2 o purok 1 padlong nas bulok-bulok kay basin taon pohon na ang plano nga mabutangan og tourist destination or talan-awon nga makahatag o makakuan sa katawhan kay naama diha ang source na namo sa tubig kay kung sa Dios mo tingbanan ang kapanahon sa ting init ana malaba maligo dili mapalong tubig ani kung sa Dios ang bulok-bulok hinanglan sa term nga bulok-bulok kay ang tubod aniya ga bulok-bulok ga bula-bula di bula-bula nang ga ulpot-ulpot ba So posible nga mahimo kag swimming pool na? Dili po ko makaingon og himog swimming pool kay na may side ana nga private area. Pero kanang kuan lang kanang gihimo na ko nga hinay-hinay nga nay kaliguan nay labhanan naamag na sa daplin sa suba gibutangan lang siya ka nang paril isip pagdepensa sa maong ining kumagbaha dili ra mo sulod o wala magid ako nga mag-abot ang taob ug ang baha diha gyud pasulod nga mosulod ang mga ang baha nga ang tubig nga lubog-lubog ani ni mo tangkap unsa nga purok. Ang kaning bulok-bulok is 1 og 2. 1 og 2. Oh. Unsa ka tinon nga daghan magdayo diri manguha og tubig da? Kalagyo. Kalau sa Dios Ginoo na dili di ko panghambog kinayahan man ginang tubod. Naay daghang mga kay wala man pud mi magkolekta og mga ligo, malaba, magkuhag tubig kundi libre siya kay ang kinabuhi balik ko ang tubig kinabuhi o kinahanglanon sa katawhan. Okay. Kumusta imong beautification? Sa imong barangay kay murag dunay contest ani o contest man ay? Tinod sir sa meeting na mo sa mga kapitan nay plano labi lagi na kuan gito ni mayor nga ang katong himong beautification or prices
ipadayon gito siya. Ang katong gihimo nga kuan ang silbi title, Cleanliness and Orderliness Barangay. Dako-dako siya pero kinahanglan kay dako po siya ga subidahon nga makakomply sa maong first prize. Pero ang diguan Andam na. nagasugod-sugod na, dili pa siya kompleto. Nagasugod-sugod na pamutang is pag-beautification. Gani ang among gihimo is ligid. Ligid among gibutang sa daplin sa dalan. Pero ang kanang ligid isip mula ra flower pot. Tungtungan sa maong kaang o bulak. Pero ang ligid nga among gihimong silbi bis sa flower pot, ako siyang giplanuhan po nga akong bangagan. Kay kung panahon sa tingulan dili siya mapunduhan og tubig kay usa po di angkos sa dingki. Mga akong gibangagan gibarinahan ako sa mga kauban na mo mga sa konsehal si Biobit Sabulyo og sa mga lumilihok nga tabangan tani kay kayuhan na po naton sa barangay. Og ang pagpalimpyo kinahanglan nga suportaan nato ang pagpalimpyo kay kayuhan ni sa katawan nga dili kayo puta medyo maulawan kay ang akong pagpalimpyo dili kay pista ra ang ato ang pangandaman kundi sa tarang panahon anaatay pagpalimpyo kay kayuhan man ni sa kalawasan labi na gyud sa matag balay mga bakra mga backyard nila. Okay. Salamat ug maura to. Last na lang. Okay. Ang mga iro daw ihatag sa barangay og pagpandakop unsa inyong kuan ani? Nay proposal na gihimo na mo nga kuan session mo gahimo na ang iro among gi-aware ang mga tag-iya sa iro nga humahimo ilang hektan. Pero kung dili nila hektan among gipalista nga pila ka iro ang kuan nami plano nami gihimo mga buhat barangay ordinance o kabahin nga naay katungod ang mga bipat mudakop sa iro. Pero sa dili para imong ikuan to siya naplano to siya pero ipadayon gito siya maghimo pumiga butanganan o halwa sa mga iro kay aman na maibutang ang dinakpan sa mga CBO sa mga iro. Ko dili kuan kay mi nagplano po mi nga mag-request mi. Pero ang kuan po ang butanganan po sa mga iro dito sa Kinuman Norte medyo picky na po kay gumikan sa kadagan sa iro. Mao nga gi-aware ang mga katawhan nga kung naa sila iro mahimo hiktan kay kung dili lang ang pagdepensa nga makapaa kung dili kung anaas kadalanan ang makaligis problema sa tag-iya sa iro kay kung ay damage ang maong sakyanan. So mandon ni sa syudad. Mandon ni sila murag kuan ga-adapt ang barangay. Ga-adapt ang barangay. Gumikan sa kayuhan sa mga daghang mga aksidente kabahin sa iro o katupong kabahin sa mga rabis kana mapaakan. Problema luoy po kayo tag mga tag-iya sa iro kay wala magi libre sa rabis kay kung dili po nimo kuan do na magi epekto kung marabisan ang mapaakan. Salamat kay Kap. O salamat kaninyo sa iyong pagbisita sa pag-interview nako. Pasahiloan lang po ko kung unsa magaling nalapas ko na sayop o sa mga waminal Gobernador Henry kung ando o Mayor Indy, salamat kaninyo sa suporta sa kayuhan sa matag barangay o gilantaw po ninyo ang kalambuan sa barangay o ang kalinaw sa katawan anaa makabot sa tibok probinsya. Okay. Salamat kayo si Kapitan Camilo Rupinta. Sulod kayo sir mo balay sir. Masulunong kayo sir. Tanto agyon sir. Kung mamista tapon, magbakray ka. Kung mag-ulan, di kita kasalad. Magbakray.